Miapil ang 60 ka miyembro sa Members Church of God International uban sa Philippine Red Cross, LGU San Carlos City, Primary Care Facility o mga voluntaryo sa usa ka bloodletting activity nga gipahigayon ni adtong Hunyo 8, 2026 sa Consuelo Algers Community Center. Din ang kalihukan kabahin sa paningkamot sa mga nagkalalaing sektor aron masuportahan ang panginahanglan sa dugo sa syudad ug ubang lugar sa Negros. Matud ni MCGI Health and Care Management Provincial Coordinator Marvin Philip Garcia, nagpadayon ang ilang organisasyon sa pagsuporta sa blood donation program sa syudad tungod kay ang pagdonar og dugo usa ka mahinungdanong paagi sa pagluwas og kinabuhi, ilabi na sa mga kabus ug nanginahanglang sektor sa San Carlos City ug ubang bahin sa probensya. Din gidasig usab sa Philippine Red Cross San Carlos City branch ang publiko nga magpadayon sa pagdonar aron masiguro ang igo nga supply sa dugo alang sa mga pasyente nga nanginahanglan niini. Gilauman nga pinaagi sa padayon nga pag-apil sa mga organisasyon o voluntaryo sa mga blood donation drives, mapadayon na ang ligoon nga supply sa dugo sa syudad ug makatabang sa mas daghang pasyente. Gipasiugda usab ang Blood Samaritan Program sa San Carlos City nga naghatag og libreng tabang sa dugo alang sa mga indigent resident o uban pang nanginahanglan og suportang medical. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Musica News Authority.